Maayong adlaw mga bata. Karon anian na pud kita sa atuang leksyon sa music, quarter 2, module 4.2. Kini mahitungod sa melodic contour. Ato na kining sugdan. Kumusta? Kabalo ko na nahinam na mo na makatuon og bag-ong leksyon. Bago ta magsugod, gusto na ko mahibalan kung unsa nakalayo inyuhang nahibalan mahitungod sa melodic contour. Kini nga module makatunan sa mga bata ang mga mosunod. Una, mailhan ang mga tono nga pataas, pababa, ug pabalik-balik. Mahatagan og bili ang mga nahimong aktibidades ug pagpasundayag sa melodic contour pinaagi sa biswal na paghanduraw. Sulayan nato. Makita sa column A ang mga nagkadaiyang staff nga naay mga lingin. Pangitaa ang saktong melodic contour, pataas, pababa, ug pabalik-balik nga mga linya nga anaa sa column B ug i-match kini pinaagi sa usa ka linya. Tan-awa diha sa column A ug sa column B asa ang pareho nga adunay porma. Tubagan na. Mga pangutana. Lingini ang saktong tubag sa mga pangutana. Una, unsaon ang mga melodic contour na makita ninyo sa buluhaton? A. Pataas, patakilid, pausab-usab. B. Pahayang, patuwad, palipot-lipot. Or C. Pataas, paubos, pabalik-balik. Lingini ang letra. Kaduha, unsa ang imong gibati samtang ikaw nagtubag sa maong buluhaton? Magtuon kita. Ang melodic contour mao ang mga tingog nga pataas, paubos ug pwede usab kining magbalik-balik ug kini mao ang kalidad sa paglihok sa usa ka melodya. Lakip na ang pagkaduol o kadako sa sunod-sunod nga mga pitches o mga nota sa usa ka melodiya o melody. Usa ka pananglitan ang kanta nga Tayo Na, Tayo Na. Inyong makitan sa taas ang kanta nga Tayo Na, Tayo Na. Atong kantahon ang maong kanta samtang atong ginalihok atong mga kamot pataas kung mutaas ang maong kanta ug atong ibaba ang atong mga kamot kung mubaba ang tono sa maong kanta. Magsugod ang imong kamot sa imong tiyan. Karon, atong paminawon ang kanta nga Tayo Na, Tayo Na. Ayaw kalimot nga ang imong kamot imong itaas kung ang tono kay taas ug ibaba pud ang imong kamot kung ang tono kay ubos. Diyan sa nimo ang imong kamot habang gakanta ka. Mulihok ba ang imong kamot pataas o pababa? Kung oo, insakto ang imong maong tubag. Gigamit nato ang atong kamot ug lawas sa paghulagway sa maong lihok sa kanta. Mao ni ang ginatawag na body staff. Unsa ang tawag sa mga tingog na pataas, paubos ug pabalik-balik? Tama. Melodic contour. Magbansay kita. Isulat ang tama kung sakto ang melodic contour sa maong mga imahe o isulat ang mali kung dili sakto ang melodic contour sa maong mga imahe. Una, tan-awa ang hulagway. Pareho ba ang ilahang porma kung linyahan nimo ng mga apple? Pareho ba ang linya nga imuhang mabuo diha nga anaa sa kahon? Kung pareho, isulat ang tama. Kung dili pareho, isulat ang mali. Tubagan na. Magbansay pa kita.
Butangi og bituon kung pataas ang paglihok sa mga nota, lingin kung paubos, ug kasing-kasing kung kini pabalik-balik. Ibutang kini sa blanco. Pananglitan. Una, tan-awa ang mga nota. Unsa ang direksyon niini? Pataas ba, paubos, o pabalik-balik? Kung pataas, i-drawing diha ang star o bituon. Kung paubos, i-drawing ang lingin. Kung pabalik-balik, i-drawing ang kasing-kasing. Maupod na ang himua sa ikaduha, ikatulo, ikaupat o ikalimang numero. Tubagan na. Hinumduman nato. Ang melodic contour ang mga tingog nga pataas, paubos ug pwede usab kining magbalik-balik. Ug kini mao ang kalidad sa paglihok sa usa ka melodya. Lakip na ang pagkaduol o kadako sa sunod-sunod nga mga pitches o mga nota sa usa ka melody. Kasagaran, aron mas mapasayon ang pagsabot sa maong melodic contour, atong ginagamit ang atong kamot ug lawas sa paghulagway sa maong lihok sa kanta. Mauni ang ginatawag na body staff. Susihon nato. Makita nimo ang mga nagkadaiyang mga imahe, kini nagrepresentar sa melodic contour pinaagi sa mga linya. Sunduga ang maong mga imahe pinaagi sa usa ka linya. Pataas, paubos ug pabalik-balik. Mahimo kining sumbanan aron masayon ang pagtubag. Aduna dihay pananglitan. Makita ninyo diha sa hulagway ang mga snail. Unsa nga linya ang iyahang mapurma? Anaa diha sa kahon. Ingon ana pod ang imong buhaton. Tubagan na. Magpalambo kita. Lingini ang saktong tubag sa maong mga pangutana. Una, naglisod ba ka sa mga buluhaton? Ano man? A. Oo, kay wala man kasabot sa akong gibasa. B. Wala, kay si mama man ang nagtubag sa buluhatonon. C. Wala, kay gibasa man ako ang maong leksyon o nakasabot ako pag-ay. Ikaduha, nganong importante na makahibalo kita sa melodic contour? A. Kay aron makabalo ako mosayaw. B. Kay kini mao ang kalidad sa paglihok sa usa ka melodiya ug importante gayud kini sa musika. C. Kay wala lang, ganahan lang, bagana. Mamalandong kita. Karong adlaw imong natun-an ang bahin sa melodic contour ug unsa kini ka importante sa musika. Makita usab nimo sa musika ang mga nota o melodya na dili lang kinit pataas, dili na apod kini paubos ug pabalik-balik. Sunod na imo kining madungog sa ubang leksyon, dili na ka magkalisod pagsabot ug mas malingaw pa kani ini. Wow! Imuha gyud na human ang maong module ug imuha jud kining nakaya. Nanghinaot ko na nalingaw ka sa pagtubag sa mga buluhaton ug ipadayon kini sa ubang modules. Daghang salamat! Bye-bye!